Gigi, uy. Uy. Uy, gusto mo ni mo. Hilak mo na. Talaga? Kuya, isig-isig dito. Isog-isog ka duha. Walay makatawag dito sa kuya. Yawa ko, gusto mo kuya. Ilumpong ka mo duha. Tawag ka to. Huwag mo na ba? Tawag ka. Pagkapit tayo na pagdaghan mo. Bantay ka, saan ba na kuya ha? Bantay ko aga. Gi. Okay ra ka dong? Ha? Katas ko niya ba? Itong sigig pang anak ko. Tabang na doon ha? Unsa man? Palumpong daw ta. Pisa na taon na? Gapote man to ya shirt kay gablo. Shirt ya blue. Giyon sa amday ka dai, basig nag sus. Wala man ko nangan sa ano to niya. Oh, tawa na siya kailan ako. Palumpong daw ta duhay, isug-isug man to ka. Na. Basta kailan ako isog dire. Mo gay. Ganyan Na ato katon. Wala makapalag daw kuya. Ato katon, dili, dili. Ta mga guys. Ano ba? Ni kailan akong buang ay. Gawa ning buang ay. Bangay. Snoop Dogg. Sa isog dire. Iya, tagada di Facebook ang buang da. Asa may ka ko ano man eh. Maniga ko ano ko tabang data duha. Mao jud lagi ni mo ang lagi. Di malik gid mga kalimot. Namalik gid kada jud bakta. Ya, pinya. Ulit okay. Bay, pag ako ninyo, bay, muli na po mo abay. Ay, umo. Muli ka po. Yata ni buang ay. Ano Kailan ni akong buang ba? Baka kaya niya. Ha? Saan din natin? Ila rin. Nakaisog din sa kalimutan. Saan din natin? Eh? Yata sa buang ay. Yag yun sa matama ko ito, mahilabtin. Muli naman ko. Sige, stress. Bebe, yun sa ka. Talaga ya tabang. Minggo man may ani, Wala. may ani. Istorya. Nga biya ka nga wala ko kalimutan diha tabang dali Ako duha. ano yung mong ano Ay, yung yata sa dawit. buang ay. Ay, oh, boy, baik ko. Tahan mo, ha? Saan doon di kailan buang sa buha ba? Kailan ka nakuha? Kita di ka din. Wala kailan. Wala ka mong kakaila. Ano ka ba? Ano yung pinakaisog doon? Isog baho? Wala ka po itong tibok doon. Tibok puras. Buho. Isog mo, kahumot na niya. Buga la. Hindi mo ba? Ito mo lagi isog baho doon. Isa po isog eh. Isa. Tingnan ba yun? Ay si paggunit. Mas bandi ka ron. Payo naman lumbag mga bay, huwag ibatasan eh. Di mo ka pinangga sa inyong mama. Lumbag kagalita. Isa, di lang ko ni hugaw-hugawan akong kamot. Bata, kamo na ibala na. Uy, ano yung mga bata ang nagay? Kabutang Isa, di nga maong nga mga bata. Kamu, kamu. Kaya ata ninyo ay. Kasi klaro bataan ay mga bata. Kami ni ay. Hindi mo ka, panglatuso na maron. Asa boy! Oh, muli mo kami. Yung ka mga bata muli. Muli na may. Let's say ka mga bugo ba ninyo? Dili ka mo mga gagmang bata kung giingnan. Oh, babay klaro ni mo. Ikaw ba? Oh, di klaro ni mo. Ay! Sus! Dili ka mo mga bata lagi. Pero sige lang. Eh, kamoy pala to. Bay, yun siya may problema ninyo, bay. Problema. Wala naman yung problema, no? Sibo ko yuyap. Oh, makaman din na, hindi may problema. Muli ito eh. Tika iyan lado. Sa asa mo? Wala mo siya problema. Manguli na lang ta. Apag ka mga buisit. Siya to problema. Uy, wade klaro man ni ay. Siya de ay. Are, ragot. Panawag eh. Mula ninyo eh. Kanina rin kayo mo. Bay, yun siya may problema ninyo, bay. Away o gulo. Gulo na lang, bay. Parang walang away, bay. Kabasuga, ganin mo eh. Wag ka kay baw. Kang iisog din. Isugin mo din. Ano ka sa buta na? Isa. Gusto kadto ba diha? Ay, sakad. Kita kang kuntiyan. Asa ta malibang diri, bay. Lain na kuntiyan, bay.
Kita ka na bay. Layo naman balay. Mo nang CR. Awa ba? Pwede mag-CR ba? CR na bay. Sige, salamat ni Boy ha. Kaya asa naman sa to? Bay. Mag-CR mag-usapan. Nga dito bay bay. CR sa siya kaning. Maluay mamay bay kon. Bangon naman siya bay. Taon to na bay. Takayatan. Pabutan eh. Oh, abot na taga may bay. Takayata, mas tres ko comfort niyo ni ba? Ay, okay na bay. Bay. Sakit yun. Wah, pa dyan, kayatan ng kaya oy. Success. Bay, pwede ko maagi ba ya? Okay lang ba? Okay lang ba? Salamat ni Bay ha. Mao man tong buwan. Maugid. Kaya tatagan na ninyo. Di kang buanga ka. Ibang libang makamanimala ka. Ha? Yata ba ni Bay? Karon dakpa na gyud ang buangay. Katilaw gyud ni ron. Karon na gyud ang buang. Bawal na kanya tatakita eh. Ay, sakit kayo. Ay, sa lagi. Uy, ay, sama. Kaya ninyo eh. Panahon na siguro. Para magamiton ako ang pamana ni Lolo Dokyo. Kaya ta buang bukan ka na niya. Huwag ka pang break. Lipang raw na ka buang. Tawa lang mo ron. Bantay lang mo ron. Mukay bawo unsa ni ka powerful? Abog pa na. Bantay lang mo ron. Gusto ko kitag magic ha? Tanawa ninyo ron. Kaya taman na ba ka ni Panginoon buwan? Mau din, hindi mau tayo. Karon. Wah! Wah! Wala ka normal. Buang. Taon sa tawanay. Hamag! Ah! Magulo to. Ya sama ya. Bang ha? Be, ako na be. Gato na. Di ka wala. Kasi yung ano? Kaya ta sa mga buong. Ang mga kauban ng lupad. Gamit din nag-agod-agod din buang da. Karon kang buang nga ka. Ako kuno be.